RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawag ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Di rin ako gusto magkita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Robert. Ginaingon, ang gusto ko sa babae, kanang simple. Way make-up. Kaya ko ang babae mag-make-up, para na ako, dili siya gwapa. Sa laktod, gusto kong simple lang siya. Mao kining natabos ko kinabuhi, nga dili na ako mahimong may kalimtan. Robert, mamista Miss Probinsya dapits imong tatay ha. O man mauban ka? Kanus aman ay? Sa sunod Domingo pa ang pista pero mularga Miss tatay ni mo ni Kalunes. Kasayo sa inyong muadto na eh. Ay, mamauli magong uban yung mga igsoon nga mga OFW. Dana lang po nga reunion, God. Oh, aliglig ng dapit lang tatay rin. Basta magpista. Aligrig yun kayo. Kaya ang taga dito nga nanarbahos gawa sa nasod, mamauli man. Ay, unsa man ka, oy. Pagklaro diha kung muuban ka ba namong tatay ni mong mamista? Maog di katak-an ako eh. Basta layo ang biyahe. Sakit akong lubot o liningkod. Ay, nung nagreklamo mo diha ba, Robert? Mawara lagi ng kasakit sa imong lubot. Inikabot ako sa dapit sa imong tatay. May kay nakakuyog ka ni Robert tong, Romeo. Oo, nang. Kaya gitugtang tampong mamadayang nako. Di mo magkiat dito, mapabiya mo mailis taga dito. Di pod mo apil sa pundok sa taga dito. Ilabi mag-inom. Gawas las kaliwat lang sa kumbanang inyong ikainom. Kay nga naman, nang. Kon, nagkakang maghiluay sa dapit ng tatay. Pero miyo. Unsa? Mao na Romeo. Mao dili mo mo kumpiyansa ha. Maglikay mo og magkigistorya ni bisan kinsa. Di na mo kaliwat dito. Pukawan na nas Robert. Okay, may abot na ta. Bay, Robert, mata na bay. Kay, niabot na ta. Bay, uy. Ay, uy. Uy. Oh, ulit gini. Salamat. Katapusan, biabot kita. Madali dag. Naog na mo. Ay magliso na sa Cairo J. Paingon sa amo. Naog na mo. Dali na, bay, Robert. Diri mo. Magpakyaw na lang katag tricycle. Ron madali ta.
taga dito sa ko sa inyong aduan nga dapit. Mao ba, day? Ay, kun mao, timing day kaayo kay ikaw ang among nasakyan. Ugin sa may mga ginikanan, day. Patay na silang duha. Naanak ko nagpuyo sa nagsagop nako. Uy, unsa may namatya sa imong ginikanan, Inday? Akong gipatay. Usa! Ha? Ni ana ta. Time pa sa kay tangtangon ako ang gipurong ko sa kong o. Kipertik yung inita. Oy. Larang plate na mo. Oy, abi na kong lalaki ka, day. Gitawag lang ka na mong day, kay muro kang babae na. Babae ka, day, kang tinukuray, day. Babae, kid, noy. Porbida, no? Kagwapa niya. Bay Robert, babae na itong driver's tricycle nga atong nasakyan. Paara ba niyo, eh? Galigi. Awat ko kabantay nga babae siya kay nagpurong ko siya yung Pero dahang gitangtang niya yung purong, nilutaw iyang kagwapa. Pastilan. Nakuyawan ko diyang niingon siya nga iyang gipatay ang iyang mga ginikanan. Lagi. Wala ko buti ko sa tatay nanay. Uman siya may sulti ato. Unsa kay hinungdan nga iyang gipatay ang mga ginikanan sa... Ako rang usang anak lang tatay nanay. Mao ba? Kada ginutan baya sa imong mga ginikanan. Tuod, ipaila-ila ko ninyo ang akong sinagop. Anak siya sa suod na akong amigong akong nasilingan sa Pikas Baryo. Namatay ng iyang ginikanan. O wala man siya ginikanan, gisagop na lang namo siya. Bata pa siya na among nasagop, pero karon daga na. Kinsa man? Si Mary. Mary, dogon na ako dari kadiyot. Buutan nagpangan, Mary. Siya? Uy. Mo din ang sinagop, Julio. Uy, mao man na siya nag-drive tricycle nga among nasakyan paingon din, uy. Mao ba di ay? Kung mao ka na, ay may maayo sabutan nato nga minyuon ta kini si Mary, ingon man kini si Robert. Aron kung mamatay nako, naa sa maayong kamot si Mary. Unsa? Robert, o yun ka atong gisulti sa nagsagot ni Mary nga sabutan mo nila ang ngaminyuon mo ni Mary? Kung ako pasultihon, pero miyo, dili pa kaan na magminyo. Pero kung si Mary naman lang ang mamahimo na kong asawa, okay na ko nga magminyo ko. Ganahan ba di kang Mary? Kada simple lang nga babae, muna gusto ko ba eh. Kanang way make-up nga gibutang sa naong, kanang simple lang. Simple? Over miyo. Bisaway panutbas. Mama Mere. Julio, may gisulti na mos Mary hang nagsakay mes yang tricycle ba? Iya ko nung gipatay ang iyang mga ginikanan, tinuod? Maunay tabi-tabi sa among mga silingan. Kay bata pa atong higayon na si Mary. Nakitaan siya sa iyang ginikanan nga nagtuwad ug bungkag kayo ang tag-as niyang buhok. Jesus. O sabay buti pasabot nimo. Ungo nang sinagop nimo? Mao man kuno. Pero
Di ko mutuo sa mga tabi-tabi lang. Kinihang naana mo si Mary, wa man minakit ang timailahan ng ungo siya. Maong ayaw mo kahadlok, ug ayaw mo kabalaga, bahin sa akong gisagop. Mary, nagkasalat ang duha. Lagi, unsaon? Nagkasinabot man ang imong tatay ug nanay. Ingon man si Tatay Julio nga kasluntang duha. Niuyon mo pugo. Ikaw de, wa ka mo uyon? Niuyon, uy. Wa lang damhan, no? Minyo na ko. May bana na ko. Wa lang ito damha nga. Nga unsa? Nga magturjak ang duha, Mary. Mao ginay ganahan sa mga lalaki sa turjak. Kamu da yung mga babae, di mo ganahan og turjak. Ganahan kaayo. Kisa may nag-ingon nga, di ba? Ano nituwad mo ka? Sa bata pa ko. Ha? Permin akong makitaan si nanay nga mag-ingon ini. Nga magtuwad? Oo. Unya, naasa iyang likod si tatay. Sige na. Buhaton na to ang buhaton nun sa magtiayon. Nituwad yung ka, Minyo naman ta. Bitaw niya, ituwad na ko, Robert. Pingitan mo tanaw mo kag budyong, Pagka-simples kong asawa, Unsa may mong nakita sa kwartong Robert ug Mary, ha? Nagtuwad man. Unsa? Kinsa Si man? Mary, nituwad. Uy, Oo. ah, Ikaw siya diri sa buslo, tanawa. bebe. Hinaya lang. Ayaw kituot og maayo. hindi nga, nibukad man si kag tuwad, nibukad man Hapit ko. Unsa may hapit na ka ba? Mugawas na. Mugawas na. Migawas na yun. Ang unsa lagi? Ang kalipay nga hilabihan. Oh, naunsa man ka? Nga nung gikutasan man ka, ha? Ninduta de tan-awon kung magtuwad style, uy. Do. Magtuwad-tuwad po tado na. Singan. Hala, be, magsinigbin ta. Ay, sige. Nagkaasawa mo to, Gog. Simple lang. Pero kung turjakon, magtuwad. Mao katuma kasama ang kaagi ni Robert dinhining tulumanon. What's the style? Magtuwad style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN Drama.